Kabalita ka tong kuan rap nga Ano na, NBA drafting karon nga season. Oo, nakabalita bitaw ko na say. Di ba kuan man animo ka nang man yung pangandoy? Ako na kong pangandoy oy. Nga makasud ka? Oo. Pero yun. Nangita lagi ko ka ng kuan ron mga veterano nga coach kanang Kuna. patudlo gid na ko nga Oo. kung ano akong moves nga wa diri wa dito. Pakita ko to itong moves mo ba? Pakita ko na ko kay murag min. Ano pa isa puli ko na ko. Dulo na ko. Patay ka diha. Oy, napatay sa libro. Elisa libro na. Kaming libro no mag-abot mi ngadto. Awa na Elisa na. Wani. Pero nagplano sabi ako mo tudog koon. Asa man ka? Pero adto lang ko sa PBA kay naa man kasi NBA mag-aabot na ta. Aw mag-abot ta aw. Di ko palupig mo. Maugani. Adto ko sa PBA oy kay Pardo. Taga diri ra to na ako. Talakan na to na ako oy. Oo. Taason man sa kasad. Taason og mutmut. Ay sa paginaano ay kamumo ato na to na ako. Ba taas takon. Awa na gid kay bilang ko kay salig. Ya mangita ta kay magpapil lang sad ko. Tulo ko ba katong mga moves sa nga. Jesus, patay sa harduan. Di ka palak. Dala na. Tanan. Wala mangita ta to. Kita nitong kasikat lagayanin ba. Wala. Sure gyud ka nga magpatudlo ka nako? Oh, coach, mga bitang nyari ko diri coach kay talay ko musulag hindi magpa-drop ko coach ba. Ngita lay ko kanang maka kuan gyud ako makatudlo gyud ako coach ba. Ay sus, wa gyud ka masayop ya kay daghan kay kog gitudloan nga puro aros NBA. Aw kana coach mo gyud ako gipangita mo coach kay pangarap na ko mga NBA ko gud. Drop ko ba. Luan di ka? Oh, Luan di ka sa kung mga special moves ha? sige coach, sige coach. Unsa may buhat ano coach? O muana ko diha. Hmm. Muadto ka ngadto. Oh, Kay kasagaran sa mga drive crossover. Ingana gina ni sunod mina sila sa bula. oh. Ugasang bula adto ka. Ya ko mo palakan di ka coach, okay ra nimo. Awa pa nakapalak na ko. Ang tinuod niya. Sige, testingan nato ni coach. Sige. Ready na ka diha? Oo, ready na coach. Oh, asang bula ko. Nga tinuod gyud ay coach ay. Ana na siya. Nang wa gyud ka masayop nga ari patudlo nako. Ara gyud ay ko nimo coach. Coach, ano sa ko magsugot? Ay, naantay gamay nga pitik-pitik diha sa kanang nga suits pitaka ba. Wa nga coach, niya akong kwarto diri coach. Kamay naman coach. Pila pa ng gamay ah. Ano naman ni coach? 20 naman ni coach. 20. Oh, Ay nagbalik ko kay snack lang puro no eh. ha? Uya, sa nakuha ni coach. Uy, mag-NBA mo coach. Ay, why hindi oy. Ako lang paano eh. Ang mga tambay kan to pagduwa. No. Ningigag move sa ato to. Mura magubang ring oy. Oy. Kita ka to? Ningigag maylo-maylo oy. Mura maun naman ni. Mao ni sugat sa tong problema ra. Kana. Adung ra ba diri atong sugaton. Yan, sugaton na to, sugaton. Mustambok. Unsa bus tambok. Tarong ha. Professional coach ko diri. Bah, Tinahod ko. Suri kayo mandini oy. Suri kayo. Coach day ka diri ah. Ikaw siguro ang ikaw ang sulbat sa mga problema to. Kana. Coach, Mapun ani akong moves. unsa man gyud gusto ninyo tuyog tumong dai. Coach, ako musod ko og NBA lagi. Kana. Pag-drop ko karon nga season. Sus, mapun anak ko mga moves ba. Pakita ko si mo, kita ko. Uwang pala gini lagi. Okay. Gusto ko nga makita Tots. Patay si Lebron daw ang coach. Ay, Coach, patay si Lebron. ato na usbon. Ato na himo 360. Kana. No. Bakulo eh. 360 bar tabas eh. Dili 360 nga moves. Lo ka no? Aw, Karon ka. Professional mo. aw sige. Sige coach. Coach, 360. Ako bala. Coach, ako, coach. Mga simple mo ko ikaw. Pang PBA naman ko. PBA, ari ri pa. Ara ko na imong pang PBA mi. Panang kuan ba pahardo ba dumot ko pahardo. Murag di ka mo isa ba? Di ka mo isa. Murag mo duko ana. Oo. Murag ko ganang dili mo isa pero ano? Lipat ang punto. Doon gyapon di ka kay sayo na. Isjal. Kani? Ako nang panag nga ankle breaker ba. Nabalik gyud ang mga tuhod imong makasugat ni. Daghan mo kami makatunan nga mga espesyal nimo. Sus daghan ko sa special mo. Ano ko ta kay sa una kapila ko na MVP karon professional coach nako. Kana. Tara. Nya asa mi mong Jane? Ato ang adto. Kuyog ni coach. Coach. Kuyog ni coach. Ano. Again, rupa ko na ni. Kene. Coach. Ani? Yun. Oh, nana. Kapot na ta sa gym. Oh, milyon akong gasto alin gym ah.
na itong ring. Oh, mao na. Taasa man ano eh. Di, sakto na. Standard na. Ha? Standard na sa NBA gyud. Pero mumura lagi. Di, sakto gila. Standard taas na gyud ka. Aw. Taas lang kag mut-mut ba? Ay, ayaw sa doon. Di ba nang 7-Eleven man ka? Kanang tapay sa 360? Dili. Height ba 7-Eleven? Oo, ay patay sa pardo daan na yun. Taasa na pa na ako, taga diri na to na ako. Iram ka agad. Hindi ka naman ako, pardo man ako. Lima na. Ya. Kuwan isa. Asa man bulan eh. So, bula. Relax lang siya, ang bula dara. Alo? Am na sa mga sikretos. Yawag butanganan ni mo kuts oy. Unsa. Naibulog sa imo tiyan. Mao ni mga kuan, storage na. Grabe ka si Rimon kamo ba? Ay, coach. Ya patudlo mo na ako nya pasumog imbi bibi. Bugal-bugalan mo inyo. Oo, sus. Oo, Nya, ano sa aming magsugod? Ay karon. Sa may mo una ninyo. Mm. NBA or PBA? Ako yung una kay Kaya wala. ugma na ang drop ani. Dribble na ako. Asa kang bula. Adto ka. Ayaw niya na kuts. Naaman siya. Ah, padapling ko. Kapadapi ikaw ba? Dahil kay padaplim Padapling ko. So may technique na tudlo na nimo Coach, ito kung gingon nimo kanina katong breaker og 60. Isumpay. Dalam bola. Ako mo gwadja nimo para kuha ka. Sa may moves, ano yung una, coach? Mo sana nabi bola be. Giyari ka. Sunda ako ha. Oh. Sunda ka ani. Okay. Kung asam bula adto ka kay mo man tuyo na to ang bulam gyud tungkwangon sige. Asam bula. Tak. Ana dikali ako breaker. Oh, sayo na rin anak kuts. Oh, kuha nimo. Kuha na ako kuts. Di. Okay. Bola. Okay. Okay, ma special mode ako. Asa bulaong. Buang nga kuts ka. Di na ni mahunong kuts. Kapila na din tuyok. Ni klaro yung mong tudlo, coach. Naunsad. Daghan naman itong tuyok hinuon. Naunsa akong gitudlo nimo. 360 og angle breaker ra. Imo magkasubraan naman to 360 por 20 naman to. Nanglapas na nung kasring. Hindi na ko kasunod. Hindi na injured na akong naong, coach.